Kasi sa banan, naiwar ko lagaro din, nagdalap ta. Nasubra ang samot ilim ta, kamuti. Sakit ay. Bigat pa ilang, sakit siyang taon. Gusto sa banat to, nag-aalam merienda, ito lang magaya. Ang sakit na. Hoy, Andres. Bye. Bukis ti sabam, din pa imbaga nga mapanggam ni may ladjay. Ay, namum ng baak. Ibaga ko matatay. Kaso sumakit talaga ti tiyangkaw. Napana kong matras mate. Nagdiri-diretso di balayan na. Nagbawas ako na isulat ta. Sakit na ta tiyangkaw. Tuloy, nagtinumbong pa di duwa. Ano? Nagtinumbong? Nagtinumbong? Pwede simbagam? Nagtinumbong da? Haan, tinumpong ti kunak, madi nga tinumbong. Tinumbong, timbagam tatay. Adi ti pinakanggaw. Tinumbong. Kapay ti makaungit, si kalang artikwan. Pahamak ka. Kung nasakit ng tatay, mapanon, pigilam. Kasanong may tatandres, baka nagpiningit, agad nga duwan. Oh no! Madim na tabi bayan, nagpinangit da. Madim mga basol. So, damot yung makakit kanyam. Sa bagay Eh kaso, kasano no, sabay dangag si kumpay. Congratulations. Impay kaya to duwa. Nagpaling ka ti banger. O, adamaran. Nuti ka banger. Pay manayin. May tagas jay. Madya nga tama pa sa Andres. Baka ma-over patiga mo, pukas jay. Isa na all! Kapag ginanam mo tabagi ma, ori ka 2 oras lang. Na makainanakan, pay manayin. Kasitar aramidag. Kasitar aramidag. Kasanot nga no, agkapsot mo tato tuming kon Andres. Ay na. Nalakala solusyon nata ba? Maangkat iwalo nga balot. Tamay kat na sakit tutumong mo. Oo, wine, sige. Maikat nga agpaisaw, ng baka high blood mo ti abutay. Tsaka baka marunot na pa yato, mabagbagay, no, jay. Marunong nga ibagbagam. Sakto pa'y, nabayag ko nga laramidin daytan. Dinarunot ko mamati bagbagi ka. Gusto sa ba, magtalna ka man, nagsurusuro ka man ti mading. Ibagbagi lang mo ta, di base of experience ko, mate. Tudungog ka, di maday. Base of my experience. Nagado nga ibahagim nga experience mo, kasta pa ay. Anong kaya mo ibagay? Ay mangyayala kami ni bagat kaw. Ata ka manin, yaw-awan ko lang arti, tungtunganin. O kita man, nagtungtungan ta na nga dyan, kati sa itsang kaon. Madi na sakit, tiyan mo na rice. Kaya't mga basketball ta, agpaling ita, ta, maikat ta, ti arak ti bagita. Kasi ka, madya mo mininumoy. Weh! Iduray pa ay, taglingit kamit kita man di kaglingling itain. Apay, naglunglang utak pa ta, anong mangyayala kami ni bagat kaw. Ay, po, ata ka manin. Agbasketball ta man latan. Sige, mapilit ka eh. Alam mo din pula na. Pustahan ta mo ta, ano kaya mo? Woy. Tubay tao. Uri tag-isa lang. Ay, po. Niya mga tingabulan. Ngir-ngir. O, tanay kanya. Tag-isa ta bula, taon lugay. Dagi tigba paski mo 2 bulanan. May isa lang. Mismon. Tag-isa tubay tao. Uy, guwapo guhit na rin. Tansan, awang kabura-bura na daw. Benga, okay. Nakakondisyon ka lang tatakay, so napiksa ka gaways. Iyon, natin ka dribulain. Ay, nagngato. Berja ka mata. Ako na ata. Ay, ba? Nalayugon. Rodman! Oy! Wala ta. Nyama. Tumaray mo tabula. Agarap natin yung guide. Woy! Pagkas jay! Naggato mo kaming tarigan! Nagkikita-gyapot! Pagkakapsol pa ito mong ko, nangyalak pa yung silabay.
Sige sige Oh. Oh, wala ta. Ay, kasi. Malablabusan na, uy. Malablabusan na, nadagsin sa mga titlog ko. Malablabusan na, nadagsin sa mga titlog ko. Abay, nakasusot na banluga ko. Sa bali talaga lumakay. Siyo mo na, nagpudot. Awan, tablay. Makasot, nakakatumi kami. 1-0. Wala ta. Pikas siya, makashot. Tutok! Pikas Jai! Paul! Paul nga, kasi na Paul Ajay! Paul! Nay, nasagsagid! Ito yung nanginan, timak! Hod! Kusem maatuin. Paul, garod! Ingat din! Oh!